So kini ato ang challenge karon mao na sa disiya ang kantang YS challenge. Si ma'am. Oh, panalitan og makumpleto ninyo ang usa ka linya sa kanta, hatagan ako og 300 pesos. Okay, ma'am. Yang masipyat, ma'am. Og masipyat pahiran anang uling. Sa ito, bawal may mulitok og is. Oh, bawal mo mulitok og S og makalitok mo og S, pahid sa uling. Mulitok Ha? og is, badless. Oh, badless. Okay. Okay, ready na tatong tagsok? Ready Ang na, inyong hadayang kantahon di ay, ang title sa inyong kantahon is Isang Linggong Pag-ibig. Kunyara, ma'am, kung yan ang masayap si Totong Tugsok, kami tulo mo, pahid. Oh, kamu tulo pahid. Title, ma'am. Isang Linggong Pag-ibig. Maglisan kag ulay, ma'am. Nilitok mo kag is, ma'am. Isang. Dili, title na ninyo. Oh, Isang Linggong Pag-ibig. Nya kung may is, ma'am, unsa man na sa title? Iang Linggong Pag-ibig. Iang Linggong Pag-ibig. Okay, okay. Oh, YS. Hmm. Sige, ready na? Totong Tugsok. Ready na, ma'am. Sige. Panalitan, di ma, og masayop si Totong Tugsok sa pirmirong linya, ikaw na pod mo sunod sa iyang gikanta Ernesto, ha? Okay, okay. Okay. Rolling. Ready? 1, 2, 3. Start! Luni nang ayo'y nagkakilala. Grabe, ha. 300. Wala is. Ernesto. Luni Marti nang ayo'y muling nakita. 300 pesos. Alimakay. Merkuli, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Correct. 300. Huwebe ay inibig din kita. Yeah. 300. Birni ay puno ng pagmamahalan. Ay, ka Ernesto. Ernesto. Ay sadyang Oy, nais. ay Nais. sadyang Nais. Badless. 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 Totang tagsok. Totang tagsok. Aw, alimakay, alimakay. Alimakay. asa mo today? Ikaw, Mana mana masekwan? Dato? Ay puno ng pagmamahalan dito sa sunod. Hoy, besto ka to. Huwebes, Biyernes, manang Biyernes. Mga. Ikaw. Mga puunain ay adyang nag-aawitan. Correct. Abado. Sige. Takto to. Lagi. Eh. Abado. Sumpay. Yeah. Ay, sigsaba. Abado. Dato? Tayoy. Tayo'y biglang nagkatampuhan. Correct. 300 pesos. Pag-apit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. Correct. Ernesto, Coros. Okay, bilis. Okay, Bill. Okay. Okay, bili ng iyong ang dating. Yeah. Correct. Nango naman ka. Tara, naglitok sa na. Tara, litog eh. Pag-ali mo'y adyang kay bili din. Correct. Yeah. Natulog akong ikaw ang kapiling. Correct. Ngunit wala ka nang ako'y gumiing. Yeah, 300 Ang pesos. pag-inamo Wala, boy. adyang kay alap. Ngunit, napagay ngunit. Sipit na na is. Wala, Napay ngunit. Ngunit wala ka. Oh, ano noon? Manaday. Mautay. Okay, balik. Oh. Okay, bili ng iyong pag-ating. Correct. 300 pesos. Sadyang kay bilis din. Pag-alis ng iyong bilis din. Pag-alis. Nais. Nais. Yeah. Pag-ali. Totong. Alimakay, alimakay. Alimakay. Pag-ali. Ge. Pag-ali mo'y adyang kay bili din. Yeah, correct.
300 pesos. Ang pag-inamo na adyang kay Arap. Correct. Ah, Yeah. Ay, ang idlap lang na wala ring lahat. Correct. asa tayo? Kanta ba ka? Makanta ba ka? Puno na kayo kumaw. Takalagas.